Sir. Tay. Minor good. Kaibaw ang mga tao at tuwa dito ingda nga makigmeeting ko nila dito sa butay. Ha? Karon na yun, sir. Yan lang hapon. Ug karong hapon, sir, maglisod tagpatapok tanan, sir. Ugma noon ka sa hapon. Ano ikaw may magbuot? Ha? Gusto na ko karon. Pukira kay ko ng 20 ra ka taong nambong. Adto dito sa butay. 20, sir, murag madana, sir. Ya, wadto na ko, sir. Alam mo, sir. Sir, si Luis Idro bag si Mama Paring. Papilon, sir. Bahala di sila mga pil. Di na sila importante na ko. O, balik pa ganyan ka kung muna. Saan ka to'y? Oh, Noy, wadto ta ko sa inyo. Kaya mapatabang ta ko nimo ba? Isugom ko kung Sir Marlon nga pasungkong mga tao. Dadon nga tos butay adto papundokon. Kay doon na siya isulti. Kano sa man, ugma? Dili oy, karong hapon. No, kagisod. Sama ni mo na nga ba ng lakaw naman to ilang kaumahan. Di. Mahimo ra magdilitan na Noy. Basta doon na lang mo tambong bisag gamay lang basta nalay mo tambong ba. May kay nakatagbo ta. Palihog lang yung kog sungko nila. Away problema na. Ay ako tong inang si Andoy. Patabangon ako panong sige. mga tao. Sige na ya, palihog lang ko Noy ha. Sige. Tayo lang sila kaya tuon ako utanon ni. Sige, Di pang Noy. uod naman to. Ay Noy, Noy kadiyot ra gud Noy. Sama. Si Hilin ba? Nas inyo. Tuon na, nitampo na sa trabaho. Ano man? Uyugan niyo pa na siya ni bunig ni Simon. Mabitan na magsimig lalis munday ito'y. Saka mo sagun ng akong anak ko nga ito mamulaban ang duha. Pangitaig paagi Noy. Nga makahigayon si Sir Marlon, maikog ta na niya oy. Tagahiag yung uning duha oy. Toy. Si Marlon ba? Hindi makahimog bisita sa bahay? Pero makastorya gyud sila mayo si Hilin. Sama sa sina akong asawa ko dahil kasuko. Akong asawa, akong anak sad. Abi kay gilabanan man sa inahan. Gara sad. Nagsigi sad. Patod lang pag mga tao nga murog baboy ro buang. Dinsyo, di ta na lisod Noy. Wa gyud nay problema Noy. Ug di pa lang ka andir ni ng munday. Si Ander. Karon na sultihan mo ha? Ander karon. Unsa day tawag nimo anang inigbadlong nimong Hilin? Di ka paminawon basta nasi ng munday. Unsa ka? Gusto ka apelte ka? Ihangir ka ng punuan sa mangga? Ha? Gusto ka? Kamundos munday, paluparon mo tos buwan? Ha? Buwan? Ay, wa gyud mag-ingon Noy. Bituing walang ningning. Paluparon sa tikas Kini, adlaw. kini ho. Dapong. Wa pala ni mo andar dong. Wa pala ni mo andar. Wa ni kadukan sa ginsa pa. O pare ka mo andar Noy. Wa pa. O lubat day ka. Lubat. So lubat ka na? Ander. Mana? Itok na og gyapon ka nga. Ugto na maron dako. Di mawa akong nervyos ba na eh. Murag tusukon og alpiri lang akong buko-buko. Nagya po magimok-gimok. Tuo gabi eh. Karon pa ko. Natalawan day ka ikanda ko. Kasi mong di mahadlok yung tao na ito eh. Kag man kuno to siyang Don Andres Bernejo. Di ko kaharap tanaw eh. Ako, bisang gamay na lang. Wa gyud ko mahadlok. Lipay manggani ko nga ni ani dinhi ang kag. Lipay ka?
ay. Angay ka malipay nga ni anhi din ang kag sa ato. Ang dato ug ang tagian ng kanding. Saon ko na ako pagkalipay nga. Silabihang bugnawa sa hangin gabi eh. Murag kuyapon gud. Murag lindot kay itong pagkaniya sa kag mo. Murabag naghatag na to gahom ang iyang gisulti. Labi pagyud nga katong iyang giingon nga kitay napilian amo atiman anong kandila. Nindot lagi pero kuyaw lang yun. Ay, mura kita gitugahan ang kandinga. Klaro kayo nga kita gitugahan sa kanding. O klaro sab kayo. Ang naglagot siya ni Sir Marlon. Angay sa ito kalagutan. Naong palandaan Sir Marlon ay. Magdito kayo. Mapahitason ba yun? Nyabon. Atasultihan si Mamang Paring? Samdi ay. Ato ginagsultian. Di nato na itago. Kaya tingali unyag masuko ng kag nato. Patay ta. Ana. Tuon na to si Mamang Paring. Unya na. Ay magunahon na ta kung sa angin buhato na to ini. Kaya piligro kayo tayo ini. Sige na, lihok na. Pangitan nagmaterialis. Hindi ta mag-usik sa panahon. Ako ra gyud. Samantay ako magpabilin din kay bantayan ako ng kanding. Bigay mo na. Ato na ko. Wala naman down. Uy. Ya okay na ka, naayo na ka. Ayun na lang. Asa na mo nay? Asa? Adto na mi. Ato na, ato na ni tinuoron ang gisugo sa itong agawon. Gipadali ra ba ni? Ayun lang mong ato na eh. Kay si Matoy, ipahibaw ni Sir Marlon. Napatapukon tang tanan, kay makigsulti si Sir Marlon nato dito sa butay. Karon? Karong hapon. Hisugo kay kong tatay, ngay panungkuon ang mga tao. Pahibawon. Unsa kay tuyo ni Sir Marlon, no? Ambot lang nay. Basta makigsulti siya sa mga tao. Oh, din tumalakaw na eh. Kay hasil pa kayo magbalik-balik pa ta. Andoy, asam di mo tatay? Tua, nanungko pod. Na magluto na lang sa tagpanihapon ay. Ari diri plur, tabangi to diri sa kayo na to. Day. Kasi sa JB, mahugas ko. Tuwasan mo to gugas sa mga plato. Ha? Wala na tubig sa taas. Wala na. Imunday na mo pangitas kanding? Wa man. Anapol tong usa. Ako lang una ang ngita. Kay murag hyper man to. Magpa-BP pa siguro to. Di so lang high blood. Maikog na nung kunimo da kay gituyo lang gid kunimo pag anhi. Wanay kaso oy. Ano yung magigundapita din yung magsuluyan? Nga, sa'yo nabiya kayong paghapit nimo. Mas may man gud ta tog ubanon nimo Simon para alegre ta ba? Ay mahimo, di mo siya ganahan. Pero mahimo man siguro nga maaligre nga kita ron duha. Basta gituyo lang nimo nga. Ikaw ra usa mo ari diri aron makapabor ka, aron napiton ko. Ay. So sad no, mura ay lang gud pagunahuna gud nga happy ti ka. Kay agianan magid ni sa akong pangitaan nagkanding. Ano gud. Sige. Kana mamang ka ha. Dili ka ganahan di ay. Ay.
Tanan na lang good. Sulit kay kag kinatamanan ha. Mangay nakadagan ko. Kay kung pa na. Swerte ka. Oo, lagi. Pero lahi pa tayo ito, diba? Tatay ni mo, no? Lahi o kinaiyan ninyo, no? Daing anak man gina siya. Anak siguro ng mga upaw. Pero di mo ko ingon na anak, upaw mda ko. Hoy! Para! Ikaw no? Nabaw naman yung tamo nga naglagot si Sir Marlon ninyo? Ha? Ano naglagot mo siya na mo ni din siya? Huwag may gibuhat daw ta ni Helen. Mo gyud. Nga ano maglagot man sad siya tay. Ano man? Otok sa may buot. Way buot. Ako na ni way buot ani ron. Ngano laging maglagot siya? May bong man lang ta. Umana natin kasulti nga may tuyo si Marlon nimo. May tungod sa trabaho. Nagstorya na bitaw may bahin anak tay. Unsa pa Di isa gusto nga magkuy-kuyo kay ni Buni. ang taon eh. Ako magiminihangyo nilang buni nga magpahapit ko para dungan mig uli. Tinood bitaw na ni din siya. Ihangyo mi ni Simon nga mawalagi magpakuyog siya. Sa may naana, gibuhat man namo ang tanan para sa kaayuhan sa imong anak. Ya tinood ba sa gyud nga delikado ng lugara din ha, ang iyang giagian. Mo gyud mo sa migibuhat nga dautan gud. Nabaw ko ay kusulti. Pero respetan na sa nato ato agawon. Nirespeto man minoy. Sa may naana ba? Sa may dautan ana. Umuduol siya. Padula lang siya. Hilas ba nimo murag tarong. Sa problema din siya? Ay, Ha? Sa problema? Ya, May agbay po. kuan ba ka nang Halal ka lang. dili mo sila agi ko nga kuan layo kay sa nan. May dos ka lumbuyan unta kay kuan ba dulduo ra ba? Sulo pa o. Sa problema anak good. Di, ano mo, kuya mo ni. Hilay. Kuan kay kuya kaning dana diri. Hinaw mo. Danay, di lagi siya ganahan nay nga kuyugan kog lain. Ano kung dili? Nga niya man ta magpuyo sa Pilipinas nga di mo crush. Ya. Hindi, tabi di. Tanah hiling. Balik. Tanatay, kita lang magkuyog kay demokrasya maning Pilipinas. Ay,